Gihalaran og mga bulak ang monumento sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal sa mga empleyado sa gobyerno sulod sa Rizal Shrine sa Dapitan City. Paghandom kini sa ika-162 katuig nga adlaw natawhan ni Gat Rizal. Matod ni Dr. Ambeth Ocampo, kanhi chairman sa National Historical Commission, importanteng handumon ang adlaw natawhan ni Dr. Jose Rizal aron mahinumduman sa mga Pinoy labi sa mga bag-ong henerasyon ang mga nabuhat niini para sa nasud. Nagdasig sab si Dr. Ocampo nga bisitahon ang Shrine City sa Dapitan kay dinhi makita ang ginahimo ni Gat Rizal metras kini nabuhi pa. Here in Dapitan you see something else. Here you see someone who is living for his country. Pag inisip niyo yung waterworks na ginawa ni Rizal, yung eskwelahan niya dito, ang dami niyang ginawa. Alam mo, siya lang gumawa nun. Gumastos na sarili niyang pera. Buot ni Mayor Seth Frederick Halushos nga himuong mas dako nga selebrasyon ang paghandom sa adlaw natawhan ni Dr. Rizal kay sumala ni ini maikumpara sa usa ka gihuptang hiyas ang pagpuyo ni ini sa syudad. Dapitan, known as the cradle of Rizal's greatness, was where he dedicated his time and talent to improving the lives of the Filipino people and transforming the community. The people of Dapitan have personified Rizal's ideals of selflessness, nationalism, and community service. Kapin 20 katuig na nga voluntaryong nagapanglimpyo sulod sa Rizal Shrine si Lorenzo ug para kaniya way makalabaw sa mga nabuhat sa nasudnong bayani. Ay ang naibawan ako ni Dr. si Rizal, ang mga bata may paglawon sa atong nasud. Nay nagsulod pero nindot ang iya ginabuhat. Amang po nag-suicide pero ang nindot iya yun. Alang sa 10 anyos nga si Krishy, mahinumduman niya nga usa ka maayong magtutudlo si Dr. Jose Rizal. National hero. Kuan siya kaning pwede siya teacher, pwede siya doktor. Ayun. Nagpakamatay siya. Para lang mabuti ma'am para mas successful sunod ma'am in the future, and si Dr. Rizal nga ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Naila ang Dapitan ug nahimong usa ka Shrine City tungod kay Dr. Jose Rizal. Kinsa ni puyo sa Dapitan sulod sa upat ka tuig. Karong adlaw sab gisugdan ang kapinsimana mga aktibidad nga parte sa pagsaulog sa ika-60 ka tuig nga pagkahimugso sa Dapitan isip usa ka syudad. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.